What good man? Oh. Hi. Nami good man. SM. From Nami. Bansa, we're here at SM. Iloilo Terminal. Market. Yan na. Ito na. Oh, ang ganda. Bombay. Mga kami ahos. Bomda. And Bombay. Nami. Nagagman ko. Bombay. Wow. Oh, wow. Wow. Good. Nami. Tapos ano sa taas? Ano? Hindi, malibot pa kita eh. Malibot pa ba kita? Tapos may ara pa sa taas. Ha? Gamay pa lang ang nakasaylor. Pero nami, gid man. Naka-appreciate man. Galing. Tara, makadto din kita sa babaw. Wow. And now we're going to roam around here. Ah, nami. Mga gulay. Ayos. Meat siya. Nakapuyong sagda. Gani, ako man. Basta pa dito gali sa taas. Basta pa sa ano. Ano yung babaw? Nami. Okay. Lapad. Dama ka lang. Damo pa to sa... Ay. SM.